mga kabalak Bisaya. So karon nga adlaw na po ko sa kabalak nga hatagan og kinabuhi. Kining balak naguluhan kini siya luha. Lusok sa mga luha ang nitagak ning akong mga mata. Kasing-kasing ko nagbakho samtang ako ang nag-inusara. Luha ni dagayday sa walay paghunong. Daw ang kasakit ning balatian sa walay pagtang-on. Tulo sa mga luha mo'y saksi sa akong kagulanan. Kaysa pagtagad o pag-alima, imo akong gihikawan. Nag-antos kining binuhat diha sa imo nga kiliran. Nga nangandoy sa kanunay nga sa imong gugma ako imong pagahalaran. Kalipay kumanunta nga ikaw akong higugmaon. Din hiniining kalibutan ikaw man unta ang akong gipili. Apani ana sakit kay kapakyasan o kasakit man ang imo kanako nga gibuti. Din hining kasakit nga akong naangkon karon nagpahipi bakaha ang kalipay. Kay ang giumol kong gugma kanimo sa mga inanay na kini nga napusgay. Unsa una kaha kung santong nakini sa pagtinalikdanay. Dili na nato maangkon ang timos sa gugma uban sa atong pagsinaaray. Kining balak naguluhan. Luha. Thank you and God bless.